everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan. Mayo ng kusog, kay dali na itong mabot. Uy! Pagbantay nung! Naibihayar nga! May gawas! Kusog kayong nagdagan! Mabangga ta! Pagtawag mo ng ambulansya, oy. Tawag na sa C3. 2621424. Bihar ang taxi ng bangga na mga samaron. Tawag na ng ambulansya. Nanaabot ang ambulansya numero 14. Oy, sa barangay Kiyot man. Kiyot Emergency Rescue Team. Sir, dalian ninyo, sir. Dahil mga samaron. Daw na ilain nga may abot nga ambulansya. Maayon no, naroon magkarga ang mga samaron. Hain ko. Niya mo sa ospital. Nadisgrasya ang taxi nga inyong gisakyan. Si Maris. Si Maris. Giatiba na siya sa mga doktor. Dako-dako ang kadaot nga iyang nahiaguman. Kinuo ko. Narang emergency room. Usa lagay lang kahimtang. Salamat taon. Oy, kay dili kayo dako ang kadaot nga nahimo. Nahitabo nimo bay. Pero si Maris Bayrodi. Saon lang ana oy. Kinahanglan ra ba kuno nga operahan kay doon ay fractured ang iyang bitiis. Patay ra ba kuno ang driver sa taxi nga inyong gisakyan? Unsi kung buhaton ani bay. Mauna ni ron. Labad sa Ilabi na sa bayran na sa ospital. Asa naman taan eh? Si Manoy Herbert. Gusto! Si Manoy Herbert? Tawagon ta siya. Pero dili na nako siya makontak bay. Nandiahag na lang. Saon na lang ini. Nagkinahanglan na ba og down payment ang ospital? Tabangi ko, Bayrodi. Tabangi ko, manuhoy ka. Dili ba yung mga pasagdan ako si Maris? Asa man taon tamudang ngop ini oy. Tisoy! Ara, Di ka mo-report ka lang dito sa machine shop, ha? Ari ka mo kuyog nako nga mag-deliver sa mga produkto sa bakery. nga naman. Ayaw na lang pangutana. Basta, kuyugi ko aron makasinati ka. Sige. Mao man ka. Pero, unsay feedback ni Kulot? Ngano? Hadlo ka? Ang dili man sa ingon nga nahadlo ko. Nga ko ba? Nga masayig ko sa matuod ko noon sa iyang gibati. Tingalig nagdumot siya ako tungod sa nitabo. Basta, ayaw lang kumpiyansa. Kinahanglan nga tuso, abdik, o magbantay ka. Ikaw masagod. Imo kong nipugos sa pagpasukol ni. Ang man og dili. Mamatay ka sa bunog kung di ka masukol. Okay. Kanusa ka mag-deliver? Karon dayon. Okay. Nianak kita sa atong deliveran og pan. Unsay buhaton ko? Ikaw mo'y magsilbing tiglista sa matagpan nga atong gi-deliver. Areglado.
Ano, may bayad na nga mong giniliberan. Uy, kada kang kwarta nga, kidodo na lang tao. Ganto kang ara. Gidawat ni ara. Isod lang bulsita. Unya, gibutangan og mga prutas sa bako. Thank you, sir. Si ara, niya na sa paingon dili. Di ko magpasabot nga nakakita ko silang iba. Huwag sa pagdudol sa kwarta. Pinandol man tong kwarta. Kadaghan na to. Tisoy, ato na ta. Oh, okay. Pagdali, lihok tayo yung tisoy. Okay. Kadaghan na tong kwarta. Moto'y bayad sa mga pan nga mong kideliver. Saman, mo diretso na kita kuli. Di pa. Muhapit na tagbangko. Bangko. Nga naman, Ako i-deposit ang bayad di atong customer. oh, okay. Pero sa dili pa, doon dapat tayo laing hapiton. Asa man? Ang bayranan sa ubang mga suki, weekly ang ilang bayranan. Oh, sige, magagalang ko mo, ara. Paabot ako. Daghan na kayo sila suki. Yung mga katindahan, kini nga mong gideliveran. Ngunit, di kolektahan ni Arang sa ilang mga bayan. Oh, mga magdugay. Isoy, Na, di balik na siya. ato na ta. Diretso sa bangko. Kadugay bang mitubaga? Hello, sir? Oh, pilay na kolekta? 6 digits, sir. 6 digits? Good. Pila? 8, sir. Good. Weekly. Di na tantong lugi, ala. Weekly collections na sa imong area, ha? Uban ako si Tisoy sa pagkolekta. Okay. Mas maayo nga imong gipauban. Kay samara nga nag-OJT na siya on the job training. Yes, sir. Gi-deposit na? Yes, sir. Why gisuik? Sir, Sulti lang. Pangayo lang kay di ko magdumili. Ang importante nga honest lang mo. Ayaw ko ninyo himuang buta. honest ka, sir. Nahibaw gyud ka nga sukad pa ka ni Adto. Di mahimong linglahon ti ka. Ikaw pa? Matan pa ka spinya? Thank you, Ara. Bye. Basta magdiniyos ka lang sa imong negosyo, buligan ka sa kapalaran. Di malas pa ba na ga 6 digits ang nakolekta? Dali, mga naog na tatisoy. Okay. Driver, balik na dito sa bake shop sa parking area. Yes, ma'am. Mga unta tisoy. Katong driver, mga on magata. Basi gutom no. Ay, hindi na tumapas mo. Gihatagan ko na siyang kwarta. Mao ba? Gitagaan na to na kog 500 para siyang kaon. Sigarilyo o pang beer. Oh, 500. Ay, hayagod. Di kay siya lang. Di ang imo, 1,000. Oh, 1,000. Kada ko na ni. Pita, gini mo eh. Ang uban gani, mangilog pa sa kamot sa naghatag kay kuhaon din ang kwarta nga ihatag. Pero ikaw, reklamo pa. Maikog magunta. Putla ng ikog ni mo eh. Tana mga unta. Bay, nakapanghuwam ko sa tong classmate. Kato kaning milyonaryo. Nga, muli bilhin na to, gisnakan nunay. Si
Stephen ba? Nakahuwam ko niya og kwarta. Salamat kayo, bay. Nahatag na nako sa billing section para sa down payment. Pero karon ang problema ang nagpusot-pusot na sad nga resita. Puwa ko, bay, Pao. Unsay akong buhaton, bay. Dili pa sad ko makalakaw. Tiniasad ko yung mga samad. Ang akong cellphone, ambi palihog. Owe. Hala, si Kuya Herbert. Unsa? Ambi na yun, bay. Kumusta ka na ron? Manoy, tabangi mi. Nadisgrasya mi, Manoy. Oh, unsa? Nadisgrasya ko, Manoy. Kuyog sa Kinsay mo kuyo? ang akong uyab, Manoy. Si Maris. Unsa? Nabangga ang among taksing gisakyan. O, si Maris, operahanan. Maluoy ka, Manoy. Tabangi mi. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.